mga balitang espesyal nga ihatod nato kaninyo para sa Good Morning Philippines. Usa ka lalaki sa Connecticut, USA ang giilang Croc King, human nga nakaangkon og Guinness World Record sa dihang ang iyang koleksyon sa tsinelas nga Crocs ang mokabat na karon sa 3,569 ka parisan. Sumala ni Doggy Santiger nga ang iyang pagkamahiligon sa mga brand sa tsinelas nagsugod sa edad nga 16. Tungod sa iyang pagkabata sa foster care nga gibiyaan siya nga wala kahibalo kung giunsa ang paghigot sa liston. Dugang niya nga ang maong ihapa kay dili updated og milapas na kini sa 3,500. Ang footwear aficionado miingon nga siya naglaom nga sa katapusan ipakita ang iyang koleksyon pinaagi sa pag-abli og usa ka Crocsium. Sa laing detalye, usa ka babaye gikan sa New Zealand ang nagpamatuod sa kalig-on sa iyahang mga tiil human siya nga midagan og 100 meters nga nagtinii lamang sa mga Lego bricks sulod lang sa 24.75 seconds. Nailhan ang babaye nga si Gabrielle Wall din iyang naangkon ang Guinness World Record para sa pinakapaspas nga 100 meters nga dagan nga naglakaw nga walay sapatos ibabaw sa mga Lego bricks nga adunay gibugaton nga 661 pounds. Human niya mabuhat ang 328-foot sprint sa Christchurch. Ang truck diin siya midagan gipuno og Lego bricks nga gihatag sa Imagination Station o sa non-profit organization nga nagamit og Lego alang sa edukasyon sa robotics ug mechanics. Matod pa ni Wall, halos duha ka buwan siya naningkamot aron nga mapagahi ang kalyo sa iyahang mga tiil. Karon nga nakabot na niya ang kalampusan, gipadayag ni Wall nga plano pa niya musulay og pang Lego-based nga Guinness World Records sa maabot nga mga panahon. Samtang usa ka gisugyot nga ordinansa sa Toiwaki City sa Aichi Prefecture, Japan, nagtinguha nga limitahan ang paggamit sa cellphone sa tanan nga mga residente niini sa duha ka oras matag adlaw. Ang maong lakang subay sa usa ka rekomendasyon og dili mandatory busa walay silot sa mga mulapas niini. Ang tumong mao ang pagpugong sa sobrang paggamit sa mga himan nga nagresulta og mga problema sa panglawas ug pangisip lakip na ang mga problema sa pagkatulog. Lakip usab sa maong lakang ang sugyot nga iban ang mga tinun-an sa elementarya sa paggamit og cellphone human sa alas 9 sa gabi ug mas tigulang nga mga estudyante gikan sa paggamit niini pagkahuman sa alas 10 sa gabi. Ang lakang nakakuha og pagsaway online. Samtang usa ka 64 anyos nga lalaki gikan sa Cyprus mipakita na usab sa iyang tanagsaon nga mga kahana sa pagbalanse human nga gibuak ang iyang kaugalingong world record alang sa titulo nga most wine glasses balanced on the head. Manapusong na balanse ni Aristoteles Valaoriritis ang 511 ka mga wine glass sa iyang ulo nga mitimbang og kapin sa 63 kilos. Ang iyang pag-attempt sa record gihimo kani atong July 25. Ang nasangpit na himong professional nga glass dancer sukad 1995. Ang pagsayaw mao'y usa ka talagsang tradisyon sa Cyprus diin ang usa ka mananayaw nagabalanse sa mga wine glass sa ulo samtang nagasayaw. Dugang pang malitang espesyal, usa ka lalaki gikan sa Edgewater, Colorado, USA ang nag-update sa iyang Guinness World Record human niya nga dugangan ang iyang koleksyon sa mga tattoo nga mata nga miabot na karon sa katibuk-an nga 100 ka buok. Si Chadwick Minson ang unang gila sa Guinness sa miaging tuig alang sa titulo nga most eyeballs tattooed on the body sa mga lalaki. Dihang aduna pa lamang siya 65 ka mga tattoos nga mata. Apan bag-uhay lamang nagdesisyon ang nasangpit nga dugangan kini og 35 pa aron nga makaabot og 100. Magkabombo mo ka na ang mga balitang espesyal para kaninyo para sa Good Morning Philippines. Kini si Bombo May Declaro para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo